Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta mga higala, dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini mga higala inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon niya unsa matarong adlaw aming gala. Adlaw na usab karon nga Miyerkules, Pizza 23. Pizza 23 na kini sa bulan sa Abril. Okay, no? So, kumusta na mga higala? Sa ako na ginaingon niya na may mga higala sa Jansan. Gasuri-suroy na may diri. Suri-suroy na may sa Lake Cebu. Ano? Kaon-kaon na po may diri o mga pasang ni doon na yung mga seafoods gali di ko kakaon kayo kanaamang ko allergy, so tanaw-tanaw rin lamang tayo nahala, no? Ari na tamang igala sa ato ang Saint of the Day. Boy no, nga atong Saint of the Day karon Pizza 23 walay lain kung dili si San Jorge or Saint George. Bino kini si Saint George mga higala, ubay-ubay kinig mga ubay-ubay ni siyang mga kasaysayan, no? Si San Jorge or Saint George. Apan ang tinuod mao nga usa kini siya ka martir panahon sa pagpanglutos. Ug nahimo siyang patron kaniadto sa England, Portugal, Germany, Aragon, Catalonia, Genoa o Venice, no? So karong adlaw mga higala ato nga gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint George. Saint George. Okay, nala, no? Padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatonon ni ini kamuntuhon ug ari na ta sa ato ang catechism. Father, sa naman po yung problema niyo? Doon ako'y pangutana. Nahala, sige, pangutana diha. Samtang naapa kay ikapangutana. Padahal akong silingan nga laing sikta, giingnan ko nga kana ko nung kana ko nung krus, iya ko na sa panulay. Kaya diha man ko nung namatay si Kristo. No, sa may among itubag ani Padre. Sa ganito, ang among silingan ni ingon nga laing sikta ni ingon nga kanang krus iya kuno kana si Yawa. Tungod iya kuno kana sa panulay kay diha man kuno namatay si Kristo. Well, anyway, ayaw lang tuo ana kay sa pinulungan nga Kristo matud pa kay sukong si Kristo may pasultihon matud pa niya amahan ko pasayloa sila kaya wala sila masayod silang gibuhat. Pupod gihapon na nato, no? Yan po lang ginato ng imong silingan nga laing sikta. No? Kaya sa Lucas 23, Kapitulo 24, nanawagan man lagi ang Ginoo nga atong pasayloon ang mga ilang mga pasayloon nato ang nakasalakan nato. Sa bahin sa imong silingan, pasayloan lang sila kaya wala man lagi nakamasayod sa ilang gipangsulti. No? Pero kung mubasa kita sa Biblia, sa unang sulat ni San Pablo nga taga Corinto, Kapitulo 1, versikulo 18, kaya ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo diya sa krus, binuang alang na antong wala maluwas. Apan alang kanatong giluwas, gahom kini sa Dios. O sa Galacia, Kapitulo 6, versikulo 14, apan alang kanako, magpasigarbol lamang ako sa krus ni Kristo. Sa atong panabot, ang krus o sa diya kapag-ampo, expression sa atong pagtuo na sa Diyos kanang daghan kaya expression sa atong mga pagtuo. Iya, no? So kanang atong kanang ato ang devotion sa krus, expression mo na sa atong pagtuo nga diha sa krus giluwas ni Kristo ang kalibutan. Okay, no? Gani kung atong tanawon sa kasaysayan sa usa ka pananawon si hari nga si hari nga Constantino nagbadaugon ni ana sa diyang usa ka nagproblema kini si si Haring Constantino kung usaon niya
kung saon niya pagdaog dito sa Battle of the Milvian Bridge. Apan usa ka higayon ni ana aduna say panan-awon. Usa ka krus ang iyang nakita sa kalangitan ug kini adunay gitawag na to nahisulat sa tapadi ini. Namatun pa en hoc signo vinces. So, pasabot ni ana pinaagi ni ining maong simbolo magmadaugon ka. Tuod man gisunod kini ni Haring Constantino o nagmadaugon gyud siya. Nga sa ato pa tinuod gyud tong giingon nga mapasigarbuhon lamang ako sa krus tatong Ginoo. Okay, klaro? Last na tamahigala. Pangtaler, ang akong anak gusto nga magminyo. Ang problema kay laing relihiyon ang iyang pangasawon. Dili gusto mo balhin sa Katoliko ang akong anak. Di po mobalhin sa among sa Katoliko ang laing relihiyon kaya hindi ko maawan ay lain. Kato nang akong gi-explain na itong nakalabang adlaw, mixed marriage na mangayo lang taog dispensa gikan sa obispo. Mixed marriage lang gamita na. Pangutana, pader, akong mga kauban nga mga membro sa usa ka renewal movement, no? Matod pa nila ang Lord's Day kuno o masabado. Abi no, doon naman guna sila kalihukan nga gitawag og Lord's Day nga ilang sa Ulugon og Sabado. Ila sa da, no, kana bang naay mga renewal movements, mga Katoliko ba dili lang relihiyon pero nagtawag sila sa Lord's Day kanang ilahang kalihukan nga Sabado. Okay ra na. Pero miingon sila nga kanang Lord's Day no nga dili apil sa ilahang kana bang in general ba nga hasta kitang Katoliko papaingnon punta nga ang Lord's Day masabado na dili ta na makadawa tungod kay ang Lord's Day Domingo magina kay mauman ka ng panahuna nga nabanahaw si Kristo, mauman pud ka ng panahuna nga mikungsad ang Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles. Klaro, pero ngayon na ka nga Lord's Day ka labi na di na ako isulti ang pangalan na ay renewal movement nga magpikas-pikas pud og pan pero dili living bread magbahin-bahin po sa bino. Na ilan ang gitawag og Lord's Day. Tubag na dili na pwede. Ang Lord's Day, alang kanatong Katoliko, is Domingo, unya ang kalihukan, Santos nga Misa. Okay, klaro? So, dinhin na lamang ginusa dagoy takutob ng hingala, no? Kaya medyo kapoy-kapoy na gyud gamay, no? Kaya niya lagi meron diri sa Jensan, padayon kami nga nagluling hayaw. Paan ba? Pahupas-hupas sa kakapoy. Abi daw, din na lang nakita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga lagad, Reverend Padre Edwin Academia Akab. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo, Gunung Pilipinas.